Dugo na sang luha kung nga nagtulo sang kasal ka mo. Mga bisit ka mo karon ah! Oh! Ari kutsilyo, patsanay na lang ka mo para matapos ang laning tanan! Lalo na yaman. Nga may mga patsanan ng imo yaman. Ganyat ay ang kutsilyo? Kay mapatsanay? Hindi kuya! I am not a criminal! Bagay to. Uy, damo ko na to binuno, pero hindi na to kriminal. Kon ha, ano lang ginapag-aking sa sinder tao? Butsi mo da, mysterious ah! Ako da! Basi ito mo sa bata niya nga nagpakasal eh. Amo na? Siguro. Ikaw, Tony. May part sa life mo nga. Ako kan may part man sa life mo nga may hinulsulan ka nga nagpakasal ka. No! Oh, It's a big no! tuod? Why? What Why? I regret my life decisions. Ay, wow! Ano to? English? Of course! Wala ko ya may ginahinulsulan, Mr. Isa. Kay ti nakaibalo ko ya nga amo ni ang kapalaran nga ginatag ni Lord Sakon. I was destined for my Brooke Shield. Apa! Aro naman. Do, maayong ulo to subong. Do, kung may ano, ha? Siyempre, may pamahaw karon ng plangga ta nga manager supervisor sa aton. May libre nga pamahaw sa karon. Mayo wag kita na. Sa tawag ta namin. Ikaw pa. Ay. Ala. Ikaw ya, Mr. S. Ako. May ginahinulsulan ka man sa mga desisyon mo sa kabuhi? Ang mayo pa suguran ta na torne. Sus nang balanta kung anong ginatumod sa sinder ta, eh? Ay! Ate, okay daw kag suguri sa Huwag pagbasa. kaya nagalikaw. Kaya sunod lang ko sa script. Tira na! Mr. Iskag! Attorney correct! Mayo adlaw siyo tanan, labi na gid sa mga idols ko nga mga dramatista. Sa aton nga mga avid listeners sa bugos ka pero sa sang Armen. Tawagan niyo lang ako kay Feliz sang Coronadal City, South Cotabato. Oho. Ang sulat nga kung ginpadala na tungod sa bata ko kag sa asawa niya. Bago nis laging kasal kaga nagkon samon lumon. Nabiuga na ito while na yung pagsinalayo namon ang pati ng bata namon ang ending. Ano gali? Karatiana lang duwa. Ay! Santiani! Ari na lang. Oo. Agot lubos ng mga panangtanan. Siguro tas pamuno ang iya. Say. And now, ladies and gentlemen, let us all witness the bride and the groom for their first dance together as husband and wife. Uy, hala! Kanami sila nga duha tulungan Marie, no? Ay, gusto ka gid Mari. Bagay gid sila nga duwa. Wala gid ako nag-expect nga makapangasawa ang anak ko. Ay, syempre, no? Kagwapo bala kay Jeric. Lalauton sang babayi. Kagagwapa man sa napangasawa niya, hindi bala? Gusto ka gid Mari. Ito ka perfect couple sa panuno ko sa ila. Hamak mo na, Mariha. Naka 6 years, anay sila, anti sila ging kasal, no? Ti after sina, anong plano nila? Ay himal kung namads kay ila man ay desisyon nga duwa. Ay, oo man gali, no? Ay, dali ka bala. Matakot kita sa kwarta sa ila nga duha. Isibit sa mga bayo nila. Ay tadali ka. Ihada, congratulations sa inyo nga duha. Madamo nga salamat maninay. Salamat din maninay ha. Boss mama yo, super cry naman. Nakapilang ko na for both of you, mga anak ko. Salamat, Mama Feli. Magpadayon lang ka mga mangin mabuot, ha? Kag maayong dalagan sa relasyon. Palangga, kugit ka mga duwa. Mama. Subo nga kasado na kamote, anong plano ninyo? Ay, si Jeric na lang ang pamangkutama kay siyang nakahibalo. Bona. Total, ikaw man di isa sa balay. Dili lang kami anay malumo ni Buna. Samtang wala pa na turnover sa mo ng balay nga ginkuha namon. Kag para nga may upod ka man dis balay blahaw. Ay, amo bala? Oo. Ate, sige. Wala gid sa problema. Mas maayo gani para nga may upod ko. Gusto na. Salamat, gid mo.
Salamat, Ma. You're the best mother-in-law in the whole wild world. Buna. Hindi ka magkabalaka, ma. Ha? Matag man kami ni Buna para sa kuryente, kag tubig, Oo, kag ma. para sa pagkaon sa balay. Oo. Ginapasalig ko na sa imo, ma. Ay, abaw, salamat gid nak. Swerte gid ako sa umagad ko. Ma? Nano? Hindi na bala maghala ka pangakiga. Nano ka man yung imo yaman. Kisa lang gid kami yung magkilit anay sa mga barkada ko, dingutan. Ola mo! Patay. Ano nga kisa? Nga last week kamo, danay mangganit kamo, ginuuna mo pa sila kaduan sa akon nga piste ka? Bahala ka na! Malakat ka sa luyag mo kag sundi! Ano? Lakat gid lak ron. Lakat ka. Ipojot mo sila. Agay! Lakat ka! Agay! Inampag mo Timan yung ka siligaw. Oh, ari mo giday. Abi mo, hindi ko yung magbalo si mo, ha? Ari pa giday. Gago yaman, ano ka? Ay! Agay! Kaga ka. Agay! Agay! Ari pa giday mo, ay! Ari mo, ha? Ari talaga na! Tabot eh! Ay! Ay! Nag-ispirahay ka mo sa sili? Ay! Nag-inaway ka mo! Abi, di ay naliwag ko sila, bot. Ma, Mahal! maligo ka karon. Dito ka skilid, ma! Pahigad nila, pahigad! Yan! Ang sa akon, para hindi ka makakuha. Nag-inano ka mo! Yan na inaw! Matirang matibay! Ay! Ispadayos ng duwa. Namit mo ko. Doon ito mga wala puot ba lang ang mga bata. Ay, Ala, yan. Ilano, ano na lang. man? Sa Sige. tagpad tayo na pag-iturne. Kanon, be! Oh! Nagaano ka mo nga duwa? Do hindi mayong huyop sa hanginaw. Ano nag-aaway naman ka mo? Ala! Ha? Kabalan? Pagdugay ka ni Buna, ha? Hindi haw? Kabalo ka na gid ba lang kadamo na sang obra ko dungangan mo pa. Wala ka malang kabulig sa ako panilo sa sulod sa kwarto, man. Tamaran Hindi ka. ka po yung tawo! Abe, Ha? Ginapapati mo lang ako pero mas sugo mo. okay, dali ka. Ano ka? Mahal ka? Hoy! Nanabala ka mo man? Ma? Kita nyo na nga ari ka mo sa atubang sang grasya. Mainaway pa ka mo! Mga wala ka mo karon respeto ah! Ano namang ginaawayan nyo, haw? Kay man ang bata mo na maho tamaran. Ang mga break kag mga lago niya gintanghalit ya lang. Kung naman ako, ikaw man gani. Hoy, Boga! Tugin ko ga mo si Jerek! Hoy, Boy Isha! Boy ane, oh. Lamat. Wakal pa na karon. Mautdan ka kikawang ginawa. Buna! Bao, kanami, isang dapya sang hangin diri sa sulod sa balay ah. To kanami tulog. Mahigda ko di bala sa sofa kay matulog ko ah. Ay, nano na po sa ayot ka. Ay, ano ko ring? Oy, shoo! Halinda! Oh, hindi. Wala man sa kuling diri. Ha? Agay ako na igo ko. Hoy! Nano naman ka mo? Ano naman ang ginaawayan niyo? Agay! Hindi. Sasagtan, agay! Agay Ay, po, Diyos ko, napukutay. Hoy! Napukutay naman ka mo! Gusto na ba? Dumatumba ko, wala ko ila sa inyo. Po, Diyos ko, matubuan ako sa nervyo sa inyo. Gusto na, ina! Gusto na! Hindi ka mo mag-untat, ha? Hindi ka mo mag-untat. Limbol ka dito, no? Ha? Pwede ka mag-untat? Hindi nyo pag-ed, ha? Abi ko kung perfect couple ka mo? Kanugo na sa luha ko nga nagtulo sa ginkasal ka mo? Mga bisit ka mo karon ha? Rekot sila. Ha? Patsanay na lang ka mo para matapos na lang ni tanan. Ma. Hindi ka mo mag-untat? Ha? Kay pamatsan ko na lang ka mo. Mama! Amo na
sila nga duwa sa balay, Mr. Eskag. Attorney, correct? Nagsakitanay sila kung mag-inaway sila. Ula sa may makirperdi sila. Oo. Ula sa may paubos. Ala. Ka mga taga sa ilakwan. Ano? Pride. Ano ko na sila duwaman? Oo, no? Sa balay pa lang gani, amo ni sila, ano pagdayan kung ma-turnover na sa ilang kwan? Nga, no? Balay. Drilaw ko to, Mr. Eskag. Attorney, correct ah! Damo nga salamat, for power and God bless, sa matinauron, Feliz ang Coronadal City, South Cotabato to, ne? Ay, nanay, pili, tani, no? Abi ka na, tani, kaya ara sila saya, luyo mo, no? Prote, anon mo na gani, kaya mo na sila daw, kuring kagido. Prote, ang balan mo sila eh. O, kung sa bagay, lapit naman lang maturnover ang balay nila saya ila. Malinong naman ang balay mo da. Oh, kaya wala na sila mo. Di Okay. na, Mr. S. Correct na. Anong mambal mo sa kaya Ang nanay, mga pili na? correct. Mga wala buot, tulad at katubo sa buot. ko kita. No. Kay man, kung hamto ng ila pabinsaron, Oo. hindi Di sila magamuna muna. sila. Oo. Kay pinsara bala. Na, ano? Sa kitanay ka mong duwa yung kaso may May ma- lipong, patay na kung Oh, may madugaan sa inyo, be. Bisa may laban kita, punta sila patay. Oh, correct! Oh, abi mo, mabuyan ka sa baso, mabuyan ka sa kaldero, Oo, na- igo ko sa ulo, mano ka. Oo. Oh, maigo ko sa mata, mabulag ka. Oo. Sino may nursul, sino may bi? Amo nang isiling ko, nga hamtong na, pero wala pa buot. Ano bla, kumplito na sa kwan, pero kulang sa buot. Oo. Na, Eh? damduman mo na. Paano ka mo makahimo? Bata ko makahimo Pambag na ito, patay Oh, ko. kulang na tayo sa oras ko. Salamat, tub-tub naman sa luwat. Here's truly Mr. Suavenit. Attorney correct! Kinatulot sa inyo sa RMN Drama City!